Mialma ang kabanay ni Renato Bayansao human usa kini sa giila sa Special Investigation Task Group nga sospek sa pagpanglugos ug pagpatay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Aniya report ni Argil Relator. Unfair kaayo kay injustice gid kay ilang gibuhat sa mua. Paano nila nga i-confirm nga suspect basihan lang ang witness? Gusto na ko i-challenge ng witnesser nga gipanganlan nila Joan. I-request na ko ang lie detector test. Kini ang hagit sa asawa ni Renato Bayansao alias Empoy aron mahatagan og katin-awan human nga usa si Empoy sa gitudlo sa witness nga gihuptan sa SITG nga suspect matud pa sa paglugos og pagpatay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Imposible sab kuno nga giila sa witness sa Empoy nga mo'y nagdrive sa bao-bao kung asa ulahi nakitang gisakyan sa biktima nga buhi pa kini. Sanglit Never na siya ga-drive kay wala na siya lisensya. Makatestify pod ana ang kanang grupo sa Umbak Association diri sa Kalinan. Never na nila nakita nga nag-drive or nag-arkilaman og umbak. ana matud pa sa ilang balay natulog sa Empoy anang gabi una nga nahitabo ang pagpatay sa babaeng architect. Dili sab matud pa kaila ni Empoy sila Dennis Panzan ug Kent Lawrence Espinosa. Dili na sila kaila og never pug ko nga sa kadugay-dugay namo nga pag-uban sa ako ang partner, never ko nga kanang kaila man jud ko sa iyang mga friends din sa Kalinan. Wala jud ko kita nga bisan ka isa nga nagsabay na sila. Mensahe ni ini sa kabanay sa babaeng architect. Condolence sa inyo ha ma'am. Kabalo ko nga dili gyud dalim ang inyong naagian. Samot na sa mua kay trauma jud ang naabot sa mua labi na sa akong anak. Unta ma'am nga kanang dili mo dayon-dayon magtuo nga porket na eyewitness mo na dayon kay luoy kaayo jud ang inosente nga nadamay nga wala gud nagkanang buhat gyud sa inyong anak. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.